Welcome. This is Abby, and Joy, inviting you all to our world a positive space where we can hopefully inspire, empower, and grow together with optimism. Hashtag truly Maka Proud. Welcome. This is Abby. And Joy! Dahil before tamo proceed sa atong episode, no, matinga ang mga atong suking taga-paminaw o taga-tanaw, no, nga long distance relationship sa takaronday. No? Long distance relationship sa takay, the schedule is scheduling. Nag-LQ today. Wala. Naroon na mo. Pwede na kita mag-unfriend together. Matingala na sila. Wow, charot. So, our today's episode is all about disappointment. So, Day, what is disappointment to you? Huh? Kailangan dyan ako i-describe? Oo, sa paminaw ni mo, unsa man yung ang disappointment? Disappointment ka nang nahiubos ka, kanang bati nga feeling nga naa kay mga desisyon sa imong kinabuhi nga wala nimo kanang ginamahayan nimo or pwede nimo mausab unta pero di na nimo mausab kay na desisyon na nimo or naaba kay mga opportunities nga gimiss nimo just because kay hadlok ka mo na bati nga pamati nga you could have done it better ana mo na para nako ang disappointment para nimo Day ikaw nakasway ba ka disappointment ansa man. Oo, similar gud sa imo nga kanang unhappy ka or frustrated ka sa mga outcome sa imong mga decision sa kinabuhi or na wala ba nimo na-achieve imong mga goals or expectation pero normal ra man gina siya, no? So, Day, naa ba kay mga na-experience nga disappointment sa kinabuhi? Dili naman siguro ako ra. Murag kita man siguro tanan once in our life. Di pod once in our life. A few times in our life nga maka-experience mo ng disappointment. Okay, life is not, dili man ta naa permi sa kalipay, no? Mobito na ingon nga, life is full of surprises. Kay, usahay, malipayon ka, usahay mahiubos ka, pero padayon na dyan. Oh, a lot of times I have made choices that I end up disappointing myself, oy. Like, isait lang natog example. Guilty gid ko anang kuan sa una, impulsive buyer gid ko. Kaya naman ako kanang hapit sa ta dito ka shoot be kay murag nara ko'y tan-awon. Kaya paghawa na dayon ako na bit-bit oy. Dapat bit. O din nag-adjust na dayon sa mga dapat wala ba out of budget ba yato bit-bit na noon. Tanay na mga disappointment. Di po siya disappointment pero hala may pag ako nagpada sa temptasyon ba na gani or utang tag na po kay mga desisyon sa kinabuhi nga hala may pag ako tong gikuan do gi-grab nga opportunity da may pag wala lang ko nagduha-duha ato man koy mawagtang nako. Career kanang mga inana nga mga opportunity ba kana inana disappointment inana or kanang hala, na naman to'y signs unta nga dapat siya buwagan niya. Wala siya ako buwagi. Siya lang. May ana ba? Correct. Mga inana sa, katura na pa sa relationship pa. Kay happy nung tatanong sa relasyon ka yun. Char! Shout out sa kong bana. Charot lang. Mo to. Inana nga mga disappointments in life pero feel ako part po to sa akong kinabuhi nga na-disappoint ko kay kung wala ko na-disappoint sa akong kinabuhi wala po to na akong ginabuhat like di po ko ka-realize karon or like example katong pagka-impulsive buyer nako dili po ko ka-realize karon on how to really budget my money well o mga past relationship og wala po nako to nabuhat ngin ana mo po na gingon nga mayra po deg nabuhat to nako kay para way pagmahay sa nabuhat to nako nga bata-bata pata para at least way pagmahay. Correct yun Day. Ikaw Day ikaw mga disappointment sa kinabuhi nga imong nasinati. Murag similar ra gyud gyapon ta Day, di man gyud malikayano nga sa atong kinabuhi mo experience yung tag disappointments. Dili lang kay kausa
countless time gud siya day nga importante good nga maka-learn ka sa through your disappointments ba. Like kaya mga decision sa kinabuhi nga sama sa good nimo madaghan kag ingon nga ay may pawaan na lang din ako ni kuan niya. You feel ko ano nun ka na bang unhappy nga kay wala ka nalipay sa outcome sa imong desisyon kay feeling nimo mali bitaw imong desisyon or Correct. mali imong diskarte kuan pod ka na mga sama sa imong kuan mga sa relasyon po dahil similar nga katong sa una nga kana magkuan bitaw ka nga hala may pa ako na lang yun gibuwagan first thing nga nakakita ko og red flag kuan lahi siguro ang dagan sa akong kinabuhi ana bitaw day makaingon ka na basig na minyo na ko na nakoy mga anak ana bitaw day pero usahay man good ka nang tungod kay clouded ka sa imong emotion ba bisag ma-ignore na bitaw nimo ang mga red flag bisag itagaan na kag sign sa Ginoo nga dapat na gid siyang buwagan pero para bang in denial pa kanya wala na din mo damha nga nagdugay na mo unya murag feeling nimo dili nakakagawa sa relasyon nya pag end up na sa inyong relationship makaingon ka nga hala time wasted kay daghan kay kog na sayang nga panahon ana bitaw pero maglagot ka na ko di man ako wala man. Pero everything happens for a reason man gid siya. You've learned something from it. Importante ba nga you grow and you mature as a person. Kaya dili naman pwede mo ito mabalik po no. Nga wang po time machine no. Nga pwede na ito ibalik. Kunya ito-work na to tong mga actions or decisions sa kinabuhi day. So, dili sakto. Di niagi kuan po mo nagingon nagiyet ba katupod nga sitwasyon or katupod siguro nga experience imong kinabuhi kay dili pug ka inaro nimong mindset kung wala po to nimo na experience. mao gali. Nga you've learned something out from it. Importante ba nga wa ka na stuck bitaw sa moment nga mura bag dito na lang gyud ka forever na lang gyud ka nga ay wa bitaw gyud ka move on ana bitaw day wa nakaka-move on sa imong life kay feeling nimo katurag yun katurag yun siya nga moment day giduka naman ka day sorry pwede ra mo manggod bang uyab no dili lang gud pasabot nga giduka no grabe kay judgmental ba ayo ba judgers sa unfriend na day lagi ba unfriend na gid ni ba what lang jud ni guys dugay pa mong upload next guys kay dagag mga kakulian na busy lang ang show day no unfollow na ni guys charot lang. So day how did you deal with your disappointment day unsa man nimo siya pag atubang sa imo mga disappointment sa kinabuhi kanang dili naman gyud na ako mausab kay na naman gyud sa past dili man ka kausab sa past mo nga mga correct pero you can learn from it by not doing it again. Kay ano kaya sila kanang a mistake done twice is not a mistake tinuyuan na jud nimo di ba since nakatuo naman ka nga mga disappointment so kung naa na po instances nga murag tan-aw nimo nga mabalik na pug ka nga sitwasyon then kabalo na ko mo deal ato naara po nimo kay kung imo tong balikon nimo decision ato kabawon mo ka sa ending ito ka sa katong dili nimo ginabalik nga decision aron nino tong outcome mo na ginana ko siya pag-deal then I always make sure nga kana ganing naga-reflect ko kato mga disappointment ato nag-make sure ko nga gina-reflect na ko siya nga mao di ay ingon ani di ay siya for next time dili na pud to nako mausab or kung nako'y disappointment sa kinabuhi kay ako siyang gina-share sa ako ako mo gudang klase sa tao nga dili jud ko muluom jay dapat jud ko mo share jay dapat jud ko mo share po ko sa mga sakto nga tao kay ila jud ka na mo share jud ko kay dili pwede nga dili i-share jay kay makautot ad jay correct day dili na makautot day napay pakapin no uso kay panuhot karon guys kay tugnaw na kay dili kay sige kay salamat ifikasan baka naman project lagi ni segue pagid ba lagi tinuod jud na siya ay kanang dapat yun ako siya i-share kanang ako'y mga disappointment frustrations in life or na tabo ko nga murag kanang kailangan jud nako siya event out gani it may not be either event out nako siya sa kumbana
either, no? Pero may din ginayin ako, ibeto sa kubana kay wala siya choice, no? Siya na lang jud akong kabent-outan diri or event out na ko sa akong pamilya, sa akong mama or papa ninyo or kung di mag and or i-pray na ko siya permi kay dili jud ni siya pwede nga mawagtang kay kung para na ko magud kung ako siyang iluumon ba kay feel ko kay mura kog mamatay kanang feel ko kay sakit kaysa dughan kung iluum na ko ang mga frustration dapat ako siya mapagawas ma-release na ko siya aron akong energy gani mura gani babalik ba refresh akong energy ba para makahuna-huna kog maayo and then makapadayon na ko sa akong kinabuhi. So inana na ko siya gina-treat akong disappointments. I share it with people that I trust most and I pray for it and I learn from those failure and I won't be too hard on myself nga ngano man gyud nang imong gidesisyon ano ngano jud na dili na ko nga wala nang kay mabuhat ana ipasayloon na lang nako kung kaugalingon nga ingon ana part gyud siguro to ato the next time ay na lang usba ana ba di po ko mag self pity kay kung the more I self pity ako ra man po'y alangan alaot diri napagid ko sa abroad niya mag self pity pa ko kung ma-stress ra ko ayo wala jud dili pwede mag negative sa kinabuhi kay na ako'y alaot dayo mag-negative ko diri kung utok ra mag-rigor ma-overwhelmed ra ko then ako ra po'y ma-stress di ba ana ra jud so inana na ko siya pagdilog disappointment day imuha day unsa man imong paagi pud nga mo dilog disappointment basin napo kay other ways to deal with it sure Kuan pud siya day kanang tama to nga acknowledge nimo ug allow nimo imong emotions ba nga ma-feel bitaw ang disappointment nya kana ba i-accept nimo siya nga klase nga emotions kay para dili pug ka kanang pressure bitaw or about it kay basig ka na or mapuno kay murag wala nimo sa gi-process mabuto na nun ka ana siya kanang ang disappointment also can reveal unsa gyud ang importante sa imuha what matters to you ba the most maybe dili for instance kung baga na kay gusto ma-achieve sa kinabuhi pero dili dito ang para gyud sa imuha nya na disappoint ka kay kanang ang desire nimo for instance ang desire nimo makapalay og kanang maka kuan og dako nga balay for instance ang desire gyud nimo for a long time nagplano na ka and all pero dili pa day siya na disappoint ka kay sa imong specific nga goal nga target wala siya na achieve so na disappoint ka so or disappointed ka so wala nimo gihuna-huna nga dili pa day to right time naa pa gyud ang perfect time is dili pa day to siya nga moment mas gusto pa day ang Ginoo og yes gusto sa Ginoo nga makabalay ka pero gusto sa Ginoo nga tagaan kag best nga balay para sa imuha ana bito day like for example ako makaingon ko nga Lord gusto din ko makabalay gusto na ko ay ani pero dili na ko siya ikuan nga dapat within this year for instance if mao ni nga year akong plano niya di siya ma-achieve okay lang siya kay meaning to say dili gud siya right time so in a way dili bitaw ko harsh sa akong kaugalingon unya kuan pud siya kanang mo-practice lang pug kag kanang compassion sa imong self ba be kinder to yourself during difficult moments nya kanang i-reframe nimo imong mindset or imong utok and then always kana bang something dig deeper na always look something positive sa imong mga disappointments kay moagi man gyud ka through disappointments na ay failures na ay rejections na ay kanang unsa pa nang na ay mga discouragements di man gyud na malikayan pero kuan lang gyud siya kanang you always find hope ba sa kanang imong mga disappointments sa kinabuhi so mauna siya day tinuod sakto kayet ana gyud na nga kanang sample siguro dili pa gyud siguro imong palabalay kay kuan pa kada kanang ang best para nimo kay is yet to come then makaingon jud ka mo na gi-delay pa ni Lord ako ang ganahan kay siya mao kay maahat niya ka sa imong maahat niya ka sa imong finances kay napa gyud gilaanan para karon na year ano ba unya
naapaday siya better nga plano nimo. Sometimes man good ka nang natay mga plano sa kinabuhi ba nga dili align sa plano sa Ginoo. Nya kung kita man good as human nature, stubborn bitaw ta. Nga mura pag mag-tantrums na yun ta nga, Lord, nga no wala may ako na nakuha ana-ana. Pero wala na to na-realize ba nga, dili pa gid siya ang plano para sa Ginoo sa imuha. Of course, God wants the very best for you. Kay mao man na siya, he is a provider, pero he has his perfect timing. Correct. So, Tinuod, ang ato lang ba nga, musalig ta to always have hope. And musalig ta niya. Dili po nato i-compare through disappointments, di nato i-compare atong kaugalingon sa ubang tao. Kay usahay man good human nature nga ma-pressure ta, ma-disappoint na nung tagsamot sa atong kaugalingon if kana bitaw mga kanang kaila ni mo day, na mga well-established na, ano bito day? Nanay negosyo, nanay kuan, nanay pamilya, nanay anak, nanay kuan, ya samutan pag i-pressure pa ka nga, ngano wala pa man kay anak, pila naman imong edad, lapas na kas kalendaryo, masamot na noon siya, pero you just have to ignore ba, nga, di pud nimo ingon nga, hala, dili nimo i-compare mo self nga, kanang, nganong siya niya ako wala. Kay lahi man inyong dagan sa kinabuhi, God. So, the more good nimo nga i-realize nimo nga lahi mo og kuan kanang dagan sa kinabuhi. So, ma-accept na nimo ba, di na ka ma-disappoint. Na area sa imong life nga dili ka ma-disappoint. Kay kabalo man ka nga ang plano sa Ginoo para sa imuha. Oh, lisod ba yagid siya? It's easy to say than to do it nga. Dili gyud ka magkumpara kay tungod dali kay social media, pero mo bang ginaingon ba sa ako ang mga kanang sips of inspiration that comparison is the thief of joy jud. Kung musugod na gani kag kumpara sa imong kaugalingon sa laing tawo kay lisod yun na. Kay mo may lagi ingon dili lagi ka kakumpara sa usa ka apple sa apple nya ikumpara nimo sa orange butang tagang imo ikaw apple ka. Bisag unsaon pa nimo paningkamot di lagi ka ma-orange lagi. So maora pud na sa ato ang mga desires o mga ganahan pambuhaton. Ang imo lang gyud as much as possible mo practice lang gyud ka nga ara man gud na makuan kay lahi-lahi tag upbringing jealousy magud na siya masuya ka good kay kaila ka na nga tao or kanang kuan, pero kung wag tangon na nimo ang kasuya kay usahay kuan man gud na human nature man gud na human emotion di makakakontrolan na. Pero kanang imong panagsuya imo na siyang imong i-turn out into something good, like mo appreciate ka sa achievement sa laing tao, malipayon ka kung malipayon ka sa achievement sa laing tao, the more ka mas makafocus sa imong kaugalingon kay kuan man ka dili man ka bitter sa ilahang achievement, malipayon man ka, so the more ang energy nimo nga magka-focus nga ma-achieve gyud nimo ganahan nga damgo in the right time. Instead nga kana bang mag-envy ka, mag jealous ka sa usag ka tao for their achievements, tama tayo nga you should kana bang show appreciation. And imo to siyang you use it as a tool nga para bang ma-encourage ka ba nga kung naa siya na-achieve, kung kaya magali niya, kaya pud na ko nga na ma-achieve, pero in God's perfect time. Pero di lang gid ka ba nga imong life ma-over kana bang ma-over na gid kaayo nga wala na gid pag-asa kay tanan na lang puro disappointment. There's always hope. Dahil unsa man imong advices sa mga tao, truly maka-proud advices sa mga tao nga feeling disappointed karon o niagi og disappointment or naa karon sa in the verge of frustration, no, nga mura nagka-end up pod ilang kinabuhi kay binagsakan na ng mundo, charot kanang na ba nalatanan ko andra, there are no shortcuts in life, you really need to work hard to earn for that. Mutugi ko na usay manggod kay impatient kita as a human being. Lisod pud na siya ingnon kay part yun na siya being impatient. Ganahan kay tao kanang instant gratification, Bob. Which is mo nang ganahan ta karon, like example pagkaon wise nga tag instant noodles, ganahan tag mabitaw nang naimbento ng mga air fryer kay instant tanan la. Kung unsay mas madali og
makakuan sa atoa, na siya good points, na pud siya bad side. Pero imong unahon, unsa man gyud purpose, unsa man gyud kanang ganahan gyud nimo i-achieve sa imong kinabuhi ba. Kung kaybaw ka sa imong deepest why, kung unsa gyud ganahan nimo sa imong achievement sa imong life, then kung naa kay mga disappointment along the way or naa kay mga decision, di makaingon na ka part ra ni siya sa journey. Eventually naara ko makatunan kung maabtan na nako ang ganahan nga dako sa kinabuhi. Akong state og example, akong kaugalingon. Pila ko ka years naghuwat ani akong pagka-overseas nurse. Uy, kadaghan akong disappointment ani ngay ana nga daghan kong naagian sa akong kinabuhi, mapa-physically, financially, as a whole, holistically gyud. Daghan kong naagian pero wala gyud ko ni give up kay ni ana jud ko nga God won't give me challenges that I cannot handle. Eventually, kung malampasan na nimo, ara na nimo ma-value kung asa na karon. Mo nang na-value binan ako sa ko karon kay kung lahi-lahi man tanay uban, like example, perehan akong damgo na ganahan mag-nurse, o swerte sila kung palitan pagkuan nila nagkagawas dayon sila ni adto sila abroad. Nindot maayo sa ilang kinabuhi pero wala pud ko kabaw sa ilang mga kaagi abroad. Dali lagi sila naka-abroad pero wapod ko kabaw ilang life abroad. Ako dugay lagi ko naka-abroad pero gihulma siguro ko sa Ginoo katong napa ko sa Pilipinas para ikabot na ko diri ko makalitan og makalitan man gani ko ma-value na ko kung asa ko karon. Kay para kung na ako'y mga challenges sa akong kinabuhi, mas mo focus ko kung asa ko gikan. Like inana ba, like example karon na tagaan kog challenges sa Ginoo, mo ako ay itagaan ko ni Lord ani kay kabalo siya kaya dai nako di ay. So ana ra jud basta tagaan mong challenge sa Ginoo. Usay man God, we wish for a son but God gives us rain. And kana nga mga rain sa imuhang mga kinabuhi, mga agian jud na nimo. Kahit the one once ana na nimo, ma-surpass na nimo, eventually mas nindot gyud ang imong dagan sa imong kinabuhi kay naagian naman to nimo. Kay usahay man gud kay kanang kuan kita, ganahan gyud lagi tag instant gratification, mas nindot man gud ang delayed gratification good kay eventually mas daghan kag ma-learn nga wisdom, daghan kag ma-value sa imong kinabuhi ba. Nga pwede po di mo ma-share sa ubang tao ba. And motupo ko anang prayer works wonder, as in if you are in your season kanang mag-frustrate karon na kay resentment, na feel nimo never ending na gyud na grabe na kayo ni Lord ug mga challenges nimo ba, always remember that God will make a way where there seems to be no way. Mo ko na kanang He works in ways nga we cannot see but siya rin nakakita. Abi nimo wala siya gibuhat pero na siya gibuhat, na gyud na siya gibuhat sa imong kinabuhi, pero kailangan po ka magampo. Kailangan po ka magampo and kana nga pa nag-ampo kay ang kanang pagsalig nimo kay kailangan gyud na siya patience gyud ka sa pagsalig nimo. Dili man na imuhang desisyon, dili man ka pwede mo demand ni Lord nga Lord ha, dapat kani dili ka pwede mo demand ni Lord kay kabalo siya unsay dapat para nimo. Motuo ug mosalig lang gyud ka nga eventually na maabot ra gyud ka sa sitwasyon nga imong gi-prayed for. Kay God sees what your heart truly desires gyud. Mutugid ko ana kanang intentional ka sa imong prayer, kanang prayer nga walay halong char-char. Kay God is the only person that you can lean on to no matter what. God will never judge you nor forsake you baya. Mura man kog nagmadri ani. Beta oy atong baba kay bastos-bastos po nino pero kamaupod ta mo ganan no char lang. So mao na siya, mora gid na ako maingon ninyo then ayaw gid no as much as possible likay gid mo sa kanang habit of comparison kay diha na magsugod ang bati kay kung mangumpara ka maong sugod na kag pangumpara, mawagtang man ka sa passing, mawagtang man gyud ka sa unsay ganahan gyud nimo sa imong kinabuhi gyud. So balik gyud ka sa imong core gyud kung unsay gyud imong ganahan ni metabo sa imong kinabuhi. Like for example, ganahan kag balay pero ang imong balay nga ganahan na din ka nang simple ra nga balay. So bisag unsa gyud nimo magkumpara ka lundutoy ang balay niya, di man gyud nimo desire sa imong heart. Dili murag inana ba. So and then surround yourself with people who really truly cares for you. Kanang dili ka pasagdan ba niya, dili po ka gina-judge. Happy sila sa imong achievement. Kay usahay no, abi mo ang mga tao no nga kanang you thought nga suod kay nimo or ingon ana or kuan, mao pa to dili mo suporta nimo, mo tuog gid ko ana.
Na kay mga damgo sa kinabuhi. Nga abi nimo kang kana nga tawo mo suporta nimo dili di ay it end up nga dili di ay siya mo suporta. Nasuya ra day siya sa imong achievement. So as much as mo hawa kay kang tinud nga mi ka dili man na masuya sa imong achievement, mas ma-proud ba na siya sa imong achievement. Kay lahi man mo ka ng dagan sa kinabuhi ba. Ana siya dyan, kay lahi man mo upbringing, dili man mo periha og childhood, di man mo periha og parents, lahi po ang inyuhang kanang value sa kinabuhi og lahi po mo nakatunan sa kinabuhi. Pero nagid mo common denominator. Di man mo makasinabot og dili mo pirag values. Ana. Mo na ko advice ninyo guys sa mga naminaw. Ikaw day unsa man nimo mapuno sa atong truly maka-proud advice about disappointment. Magipakyaw naman nimo tanan day. Nihatag mo kag papel nako, di ba? Charot lang. Bitaw mo adlang ko nga. Ko argued kanang as I mentioned earlier on, it's okay nga usahay sa kinabuhi nga nagi kay disappointment either sa imong galingon, sa actions nimo o sa ubang tao. Importante nga dili lang gyud ka ma-stuck sa kana nga moment ba nga di na ka maka-move forward. Mura ba siya in a way spice sa imong kinabuhi ba for you to be stronger in life nga kung whatever kind of obstacles or storms or trials nga imong ma-encounter in life, it will make you stronger as a person because you've gone through disappointments, you've gone through failures, rejections, o unsa pa ng mga kanang negative emotions. So importante lang yun nga dili ka kana bang ma-stuck, mura bag you're stuck in a stagnant moment. Mo nang kanang matud pa ni Joyce Meyer, no, one of the international pastors and author nga, niingon siya nga ang hope kuno is an antidote of disappointment. So naagi paglaom habang may buhay mo nagi pag-asa ba. So di lang gyud ka mawad-an og paglaom sa kinabuhi. Always have hope and faith nga kana bang kanang faith man good is kana bang faith cannot be seen. Kana bang kanang intangible siya ba? So always have hope. Kay ang hope man good, it makes you think about your future nga and there will be a better days. Di lang kay puro darkest days ako mako. Nagyapon siya kanang kanabang murabag there's a light at the end of the tunnel. Sometimes ang good nga ka-give up po na kaayo ta kay makaingon na ka nga Lord, daghan na makaini, too much naman ni kano sa pa man ko makalingkawa sa aning mga kaning ako mga gipambati nga like for instance disappointment kay wala nimo na meet imo expectations, pero letting it go of those negative emotions will make you feel better nga murabag lighter ka and once you've let it go and you're slowly moving forward nga it's okay di ay nga you feel disappointed, that you feel this kind of emotions like disappointment because it will make you like stronger and better and kind of mature as a person nga kung naama kay ma-encounter in the future along kanang instance of like another disappointment murabag kaya na nimo kay you've gone through it all. So never give up lang yun. Fight, laban lang yun sa life. And then, of course, with guidance of the Lord, nga, ikuan lang gini mo through prayer and as you've mentioned, abino nga, sharing your disappointments to other people who share the same thing as well. Kana bang ma-unload ang imong gipangbati, imong burden. And even through prayers, makakuan gyapon ka nga, gaan imong feeling, ma-unload imong burden kay kabaw ka, even though you don't see him, kabaw ka nga, nagminaw ra gyud siya nimo. And he will answer your prayers. Trust lang gyud nga he will answer your prayers in his right time. Sometimes I'm good we get too impatient ka. Lord, sige na kog ampo ani nga no wala pa man gyud. And then you realize along the way nga ay mao ay siyang wala gyatag sa Ginoo kay dili pa day right time. Ana siya. Grabe, nagsalmo na gyud kayet. Maka-proud. Madrihonon day kayet, no? Grabe, Juliet. O siguro day. Mo yet. O siguro na yung sign yet, no? Nga wala pa kay kuanon kay basi madrihonon kayet.
Sure, oy. Dahil, unsa man, Nindot pa yan. imong truly, Nurse pa ka, Madrid pa ka. Halo, grabe ya, Juyo to. Grabe na kay kay. Pwede din yung Mother Teresa, day. dahil unsa man imong truly maka-proud word of the day. Kuan. Para nako, kuan. Makanunayon. Mm. Meaning ka ng persistent, consistent, despite difficulties ba ka nang makanunayon ka sa kinabuhi ba nga bisag daghan kay kag pagsuway sa kinabuhi ka nang mura na kang gibagsakan sa kinabuhi sa mga tanan problema nimo gana wag gihapoy makapildi nimo makapadayon ra gihapon ka consistent ra gihapon ka consistent ka sa imong faith sa Ginoo nga dili ka pasagdan niya consistent ka sa imong kaugalingon nga ma-achieve gyud to nimo kung unsa gyud imong desire sa imong heart kay naa kay pagsalig sa imong kaugalingon usay kailangan namang gutag push sa atong kaugalingon mag-ampo ta pero mo nagingon lihok taw kay tabangan ta mo prayers will help us but kita mismo mo lihok gyud mo na siya dahil makanunayon. Ikaw dahil, sa imong truly maka-proud word of the day. Hope day, paglaom. Muna akong word of the day. Hope. Paglaom nga, there will always be a brighter future for you. You might not experience it now, pero in the future, maamgura gid mo siya. Murabag, sige, kantaan ko anday. South Borders. Take like there's a rainbow after the rain. Tinood. So, ayaw lang yung give up, feel encouraged sa imong mga na experience sa kinabuhi. Okay? Mahuman na, it will make you, as we've mentioned earlier, it will make you stronger. And kanang, as what Abby said, surround yourself with people nga maka-encourage po din maka-lift you up and that will give you hope as well. So, mauna siya, Jai. So, naalamig gamay nga reflection, guys, sa mga naaming reflection, no nga. Narami ganahan ninyo pamalandungan ba? In life, we go through difficulties or moagi gyud disappointment. But that's part of life, part of molding you as a person. So, what are you going to do about it? Do you want to be forever stuck in life and harbor disappointment? Or you want to act on it with hope and positivity in order for you to be the best you? Oh, so mamili ra gid mo ana, guys. Asa jud na yung ganahan, di ba? So, naaman tay verse of the day, Day, pero wala man nimo gi-translate sa Bisaya. Ikaw na mag-English, Day. Oo, di ay nalimtan. Sorry naman. Sige, So, in ikaw na, Jeremiah, yes, in Jeremiah 29, verse 11, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you, not to harm you. Plans to give you hope and a future." O, di ba? Sakto yun. Mo na yung panindigan nga quote ha, sa Bible. Nananagya sa Bible. So, naglamit na po datong storya, Day. Kay nila Yes. pa po siya nga good. Kay maagi magidamtan ng tao. Good. No? Correct siya, Day. Correct you, Day. So, guys, we hope you enjoyed today's podcast and learn a thing or two to become the best version of yourself. As we always say, every day is learning. This is Avi. And Joy. We are truly Maka-proud. Till the next one. See you soon. See you soon, guys. See you soon. See you soon. See you soon.